O Birhen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Mayong buntag natong tanan. May buntag sa inyo. Karong adlaw, Fiesta Birhen sa Lourdes. Ug nga niadtong 1992 gideklarar ni Pope John Paul II ang February 11 as World Day of the Sick. Ug mao kini karon ang ato ang kasaulugan, atong pangayoon sa Dios ang iyang kaluoy ug panabang, ilabi na sa atong mga igsuon nga nagmasakiton. Inighuman sa prayer after communion, ayaw mo panglakaw, isuroy ang Blessed Sacrament ug ibindisyon nganha kaninyo. Muluhod lang unya mo aron bindisyonan. Mga igsuon, aron kita maandam sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami, Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami, kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. O kadait sa iyang mga tao, inisayuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagawin sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo,
sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangnuno, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos nga maluluyon, tabangi ang kahuyang namo nga naghandom sa putli nga inahan sa Dios. Itugot nga pinagi sa panabang sayang pangama. Mubarog kami nga madaogon gikan sa among kadautan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem ug pagsadya tungod kaniya, kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugin ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo og mabusog sa iyang mapinanggaong dughan. Aron kamo muinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nagingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran, sama sa nagbaha nga sapa, ug magsuso ka. Kuguson kaniya diha sa iyang mga batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inig kakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo, ingon sa balili.
Masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, og pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwa. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwa. Ang Dios, labing halangdong nagdaay kanimo. Nagpalalangin siya kanimo, labaw sa tanang babae sa yuta. Pagkatakos daygon ang Ginoong Dios, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa kakaliwa. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayo di kalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwa. Ang Dios, maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Magganti siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nang matinumanon kaniya ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog Sa atong kaliwa. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasa kanin. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaw Mayaw ikaw, ikaw. o Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili magkahugaw kaniya. Ang magkahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod ni ining mga panultihuna. Sa inyong panabot, samara kamo sa uban, mitubag si Jesus kanila. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Og mipadayon siya sa pagingon,
ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapo, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang, kining tanan nagikan sulod sa tao og maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong chairman sa Cebu Caritas, Father Alex Pula, kinsamingon aduna siya'y giandam nga pakmil kaninyo. Katawhan sa Dios, nagdibuto sa mahal nga Birhen sa Lourdes, sa makausapa maayong buntag kanatong tanan. Natandog kayo ko sa gipaambit ni Father Alex. Dihay duha ka managsuon, ang usa maayo na ang iyang trabaho didto sa gawas. Unya ang usa nagpabilin lamang diri sa Pilipinas kay atiman sa iyang mga ginikanan nga masakiton. Kining duha, nagkasakit usab. Ug nga ang maong didto nagtrabaho sa Amerika, di gayod mutabang sa ilang ginikanan. Kung muanhiman sa Pilipinas, musuroy lamang, magpaharuhay lamang. Apan ang usa ka igsuon diri sa Pilipinas, bisan sa iyahang gibati nga sakit, nagatiman sa iyahang mga masakiton nga ginikanan. Ang nahitabo, ang didto sa Amerika nga igsuon, nagka-deteriorate og maayo ang iyahang sakit. Apan ang igsuon nga maoy nagatiman sa iyang mga ginikanan o sa ilang mga ginikanan nga masakiton, hangtod karon lagsik lang gihapon. Kung mupaambit di ay kita, kung musalig kita sa Dios, adunay milagro nga mahitabo. Akong kasinatian niadtong pag 60 years old nako, senior citizen, malipayon na unta ko. Kay kining senior na ta, na ay discount. Walay bayad sa parking. Unya, naapay priority lane. Apan ang nahitabo kanako sa dihang nagpa-laboratory ko, ang resulta makalilisang kaayo. Kay ang atong normal nga white blood cells sa atong lawas 4,000 to 11,000 lamang. Ang akua extremely high, niabot og 398,000. Magsakit ang akong tiyan, di ko makatulog, mao nga niniwang jud kog maayo.
nagtuo ko nga mao na to'y katapusan sa akong kinabuhi. Niadto ko kang Bisyap Kamumot o sa iyang lubnganan, ug niingon ko, Bisyap, mamaayo gani ko, I will become more generous. Magmanggihatagon ko, basta maayo ko. Apan, wa jud ko na ayo. Ug sa dihay higayon, da mutapos ng maong tuig, naghatag kog retreat sa mga pari sa Masbate. Og akong nahibaluan nga wala sila'y health program. Iyahay lang in taon sila paningkamot kong magmasakiton. Maong diha man ko'y nahipos nga sa akong savings nga miabot og 1M. Akong gihatag sa mga programa, sa health program sa mga pari. O mao kini ang nahitabo hinuon. Sa dihang gitagaan ako og tambal sa ako ang doktora sa dugo. Unya nagpalaboratory ko, ang resulta gihatag sa iyaha, mao nga didto nga naghulat ko sa klinika, mibati ko og kahadlok. Ningon ko, mao na gyud ni katapusan Ginoo sa ako ang kinabuhi. Ug nga samtang na malandong ako, nagampo ako, nahinumdum ko sa Ebanghelyo nga mga duha ka adlaw ang milabay mahitungod kang Jairus, kinsang anak nga babae masakiton o gani giila na nga namatay na. Ug nga mikuyog si Kristo kang Jairus, ug nga isugat sila sa mga tao, giingnan si Jairus, ayaw na sa muka si Kristo kay patay na ang imong anak. Ang giingon ni Kristo, ayaw kahadlok, saling. Kadtong mga pulong ni Kristo kang Jairus, mao to ang nagbalik-balik kanako, ayaw kahadlok, salig. Og nga sa dihang gitawag ko sa doktora, ningon siya kanako, Monsignor, adunay milagro nga nahitabo. Ang imong white blood cells nga kanhi 398,000, karon 9,000 na lamang. Salamat sa Diyos. Salamat sa panabang sa Diyos. Ayaw himua nga pagampo, kondisyon nga kung mamaayo ka, usa ka pa, magmanggihatagon. Pagka manggihatagon, pagtabang ngadto sa mga kaigsuunan nato, kamong mga masakiton, ayaw tanawa nga ikaw gibiyaan sa palad, gikalimtan sa Dios, dililhon kagihapon. Ang imong pagkamasakiton, mahimong okasyon, is an opportunity for us to be in union with God. Kining masakiton ta, pindot kaayo ang atong pag-ampo. Hinoon, muhimo kitag mga kondisyones
Kung mamaayo ko, mag-usab jud ko sa akong kaugalingon. Maayo gani ko, magmatinabangon jud ko sa uban. Ayaw na paabuta nga maayo ka, usa ka pa, mahimong manggihatagon. Pag manggihatagon na, pag matinabangon na, pag-ampo ngadto sa uban, ang imong presensya bililhon, ang imong pag-ampo dunggon sa Dios. Ang pagkamasakiton, mga igsoon, mahimo nga okasyon diin mapalawom ang ato ang pagkasantos. Tawag sa Dios nga kita masantos. Ug ang pagkasantos mahimo nga tungod sa kasakit nga atong giambitan kang Kristo. Himua ang mga pag-antos o mga kasakit nga blessing in disguise aron makaambit sa kasakit ni Kristo. Diha sa kasakit atong masinati ang gugma sa Dios. Hinumdum ko ni atong gamay pa ko. Tingali nakasinati pud mo niini. Ganahan kay kong hilantan. Ngano man, tagaan dayon tag Skyflix, naa dayoy True Orange. Oh, pinangga kay ko sa akong mama basta masakiton. Maong bulahan kamo, bisan pa sa inyong pagkamasakiton. Kay ang Dios nakig-uban kaninyo ug kamo miambit sa kasakit ni Kristo. Ihalad ang mga kasakit ngadto sa Dios. Ang mahal nga Birhen Maria kinsa nagpakita ngadto kang Bernadette sa unang higayon 1858 February 11. Nagpadayag sa iyang presensya. Tinuod didto sa Lourdes, France, adunay mga naayo. Apan dili tanan maayo sa sakit sa lawas. Apan daghan ang naayo sa sakit sa kalag. Ngabisan pa man wala maayo ang ilang pagbati sa lawas, apan anaa nakangkon ang kalipay ug ang kalinaw diha sa kasing-kasing pinaagi sa pangalia sa mahal nga Birhen Maria. Adunay sugilanon nga gipaambit ang amo ang retreat master. Dunay nahitabo nga retreat, national retreat sa mga pari dinhi sa Cebu. Maong dunay mga gikan paganig Manila o sa kanalain-lain nga mga lugar nga mga pari nangari diri sa Cebu. Nya usa sa mga gipaambit sa among retreat master nga nahimuot kaayo ko. Nga diha kunoy pamilya. Papa, mama, adunay duha ka anak. Ang kamagulangan babae, teenager na, nagpangidaron man tingali katug 12 o ngadtos 14. Ang manghod lalaki, nagpangidaron og mga 7 anyos. Ug samtang sila nagpadulong pa ngadto sa Lourdes, France, naghisgot na ang ginikanan mahitungod kang Maria. Ang ila di ay usa sa mga tuyo
sa pag-adto tungod kay ang anak nga babay aduna siya'y sakit nga talagsaon kaayo nga wala gani mahibaw-i sa mga doktor ug ang maong sakit nakapaluya sa maong anak nga babay. Maong gi-wheelchair na lang in town ang maong anak nga babay. Ug samtang nagpadulong sila ngadto sa Lourdes, France, naghisgot ang mga ginikanan daw, naghimo sila katikisis sa ilang mga anak, ang duha ka anak, nga si Maria, inahan ni Kristo, nga ang tuburan sa grasya, ang may gahom sa pagtambal, mao si Kristo. Si Maria, mangalia, alang kanato, alang sa mga masakiton. Maong niabot sila didto sa Lourdes, France, ug didto, aduna man ay dapit diin ang mga masakiton pundokon, ug unya, adunay pari nga magdala sa monstrance nga anaa ang Blessed Sacrament o bendisyonan ang matag-usa ka mga masakiton. O didto, apil og linya ang batang babay, ang mga ginikanan diri sa likod, kauban ang batang lalaki. Human og bendisyon sa batang babay, sa maong pari, ang batang lalaki, kuryoso kayo, sige pangablit sa iyahang ati. Naayon na ka. Ningon ang batang babay, wa ko naayo. Ang gihimo o ang pari nga nagdala sa monstrance, miadto na pod sa laing mga masakiton aron pagbindisyon. Ang gihimo sa batang lalaki, midagan siya, iyang giatubang niya ang pari, ang monstrance, ug iyahang gitudlo ang Blessed Sacrament, ug giingnan, di gani nimo ayuhon ang akong ate, isumbong tikaw sa imong mama. Natandog ang maong pari, nahimuot, bibalik ang maong pari, ug unya iyang gibindisyonan ang batang babay, ug milagro ang nahitabo. Naayo ang maong batang babay. Ang Dios adunay mga pamaagi diin kita madala ngadto kaniya. Ang mahal nga Birhen Maria naningkamot gayod nga mahaduol kita ngadto sa iyahang anak. Ang tuburan sa grasya, ang mananambal, dili lamang sa lawas, kundili sa kalag. Si Santa Bernardita o Saint Bernadette, kinsa gipakitaan sa mahal nga Birhen Maria, kay nisulod man to siya sa pagkamadre, unya at the age of 36, nagkasakit siya, tuberculosis. Wa na maayo. Apan, ang iyahang sakit, wala makapahimulag kaniya pahimulag kaniya sa Dios, hinunua, nakapahiusa kaniya kang Kristo. Nakaambit siya sa kasakit ni Kristo. Mao nga giila usab siya nga santa. Ideklarar siya nga santa. Kay miambit man siya sa kasakit ni Kristo ug nga nakaabot siya, nakahupot siya sa kasantos sa Dios.
Mga igsoon, atong pangayoon sa Dios ang kaayuhan sa ato ang mga sakit. Apan ilabi na gayod ang sakit sa kalag. Mas bali pang dili maayo ang sakit sa lawas, basta maayo ang sakit sa kalag. Kaya nga tong kinabuhi dinis kalibutan, lumalabay lamang ang atong padulngan gingharian sa langit ug buot sa atong inahan ang mahal nga Birhen sa Lourdes nga mamaayo ang atong kalag ug kon maayo ang atong lawas sa sakit sa lawas nan bonus na lamang kana. Mga igsoon, atong kalipay nga maghatag gayud og higayon diin atong ilhon nga ang mananambal ang tuburan sa grasya mao si Kristo. Ug pinaagi sa mahal nga Birhen Maria nga nangaliya kanato, nakasiguro kita nga dunggon kita sa Dios. Hinaot nga atong kasaulugan makapalawom sa atong pagtuo sa Dios. Makapalawom sa atong debosyon usab sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Lourdes. Mahal nga Birhen Maria, iampo mo kami. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang ato mga pag-ampo uban sa pagsalig. Moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ginoong Jesus, mianhi ikaw nga mananambal sa lawas ug kalag, aron pag-ampo namo sa tanan namong balatian, nangamuyo kami kanimo. Ginoo Kaluy-i kaluy kami. Ikaw, tao nga nag-antos, apan ang among mga kasakit, maoy imong gipasan, nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy Kaluy-i kami. Mipili ka nga may sama kanamo sa tanang butang, aron pagpakita sa imong kaluoy. Nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy kami. Nasinati mo ang kahuyang sa lawas, aron pagluwas kanamo gikan sa dautan. Nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy kami. Sa tiilan sa krus, mibarog ang imong inahan, nga kauban sa imong pag-antos, o sa imong malumong pag-amuma, imo siyang gihatag kanamo, nga among inahan. Nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Amahan, masaligon kami nga imong dunggon ng among mga pag-ampo, kay kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imo ipakita sa kaayo laway sukod sa kaayo laway sukod. Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyo gang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong alang sa pagkain kagamayan siya alang sa atong kapuslanan sa tubog niyang santo sa simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimunta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Usap kanimo Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay og matarong Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadaig kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo, diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Jesu-Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw simong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa iyong
sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos gay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaniniyog alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa makaabag ni mga bispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab amo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, uban kang Santa Bernardita, ug sa tanang mga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ka nga daygon ug amoy ka nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa amahan. Ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Peace. Panagdait, peace. Panagdait, panagdait, peace. Peace. Kordero sa Diyos nga nagawantang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawantang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalihinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Ang akong daig sa akong Diyos, kay iisa niya ang akong pagkaubos. Gitawag kong bulawan, labaw sa nga kanan, ang ginais sa mga kaliwatan. Kay gamanan ng Diyos ug ang kabus na bulahan, iyang ipangtuali ang trono sa may gahom. Ang bahalianon nahimong mga lutong, iyang sasakaluon ngadto ka Israel, iyang gimatubod o gituman, nagmatinod anon siya sa pulong niya ngadto kang Abraham. Dayon kang Ginoo sa kini maong akong lawas nga Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy,
Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya. Makahimo ta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maningkod sa Magkadiyot, in behalf ni Father Mario Villacastin, mapasalamaton kami in behalf of sa Cebu Caritas Incorporated nga ang nangulo sa itong Santos nga Misa, ang miuban na ito karong adlaw sa World Day of the Sick. Atul gyud sa pagsaulog po nato sa kapistahan sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Lourdes, ang atong Vicar General o ang ato ang team moderator dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral, walay lain si Monsignor Ray Pinagunda. Atong tagas ng pakpak si Monsignor. Monsignor, salamat kayo. Nindot kayahang story, no? Yang homily. Very inspiring. Yang makarelate gid ta, no? Tungod kay siya mismo nakasinati nga siya nasakit. Na sinati po niya, giayo siya sa Ginoo. No? So muna nga, di kita mawagtangag paglaom, oban gini nato ang Ginoo, natanawa. So there's nothing to be afraid. Ayaw ka mo kahadlok, no? Nindot kayong homily ni Monsignor. Sama ni adto nung usa ka sundalo, nga ginganlag Jairus. No? So nindot kayo. Naminaw mo ganina, ma-inspire kita maigsoon. And karon maigsoon, human sa ato ang Santos nga Misa, aduna tay giandam ang una nato nga mga beneficiaries, ang mga PWD. Sila gi mag-una ha. Human ang atong maigsuon nga mga senior citizens. Kung dunay mga homeless nga niya karon dinhi mga street dwellers, ato silang isunod sa mga igsuon nato nga mga PWD. Okay? So nag-andam tag mga 150 ka pack lunch, no, na diha paniod to na og na bottled water, 150 pod ka bags of love, ang sud sa bags of love 5 kilos rice, 10 canned goods og usa ka pack nga biscuits og duha ka apple og oranges, no? So mga prutas. So kaninyong tanan, daghang king salamat, no? Nga nakiguban mo ni ining ato ang Santos nga Misa. This is a healing mass, no? Nindot kay megsuon niya. Giandam po ni Monsignor karon ang monstrance kay tagaan mo sa panalangin sa blessing. Just like what happened katong sa story ni Monsignor sa Lourdes, di ba? Naayo, daghang mga masakiton nga naayo, nga kanang nablessingan na panalanginan sa tong Ginoo. So pangayoon ginato sa tong Ginoo uban sa pangama sa mga Birhen Maria, ang Birhen sa Lourdes, nga ayuhon kita sa tong mga sakit o balatian. Kaninyong tanan, again daghan kayong salamat. Palihog mangluhod ang tanan ug atong awiton ang usalutares. Dios
Tanto Verbo, Sacramento, Panem de celu prestitiste eis. Oremus, Deus qui nobis sub sacramentum mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribue quesumus, itanos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugiter sinciamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Daigo ng Diyos, daigo ng iyang santos nga ngalan, Daigo ng iyang santos nga ngalan. daigon si Jesu Kristo matuod nga Diyos ug matuod nga tawo.
Daigon si Kristo matuod nga Dios, matuod nga tao. Daigo na ngalan ni Jesus. Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo ng iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigo ng iyang mahal o yamot ng kasing-kasing. Daigo ng iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo. Daigon si Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus diya santos yamot sa sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng mahal na inahan sa Diyos nga Santa Maria Santissima. Daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo niyang santos sa ulay buling nga pagkapanamko. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. Daigo niyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug Inahan. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen o Inahan. Daigo na iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo na iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos. Daigo ng Diyos diya sa mga anghel ug mga santos. Atong awiton ang o sakrament mo suli. O sakrament mo suling, o sakrament divine, o praise and all thanksgiving, be every moment thine, be every moment thine. Apa man sila oh? Balik-balik ako. Mana? Mana